Hi ladies and guys, welcome back again diri sa tuang YouTube channel og kini ang audio stories with Bay Gamay. Pero before nako basahon atong stories sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa tuang YouTube channel og palihog na lang pug kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og syempre para sa inyong mga reactions o inyong mga shoutouts, i-comment down below down lang na siya. Kaya ito na siyang basahon sa sunod nato nga video. Alright ladies and guys, aniya na yun ang ato ang story of the day. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Ako di ay si Leia. Hilig kay ko mobasa or maminaw anang mga confessions, labi na nga mga kabit-kabit, ilog-ilog sa uyab, nya makalagot kaayo paminawon bitaw. Nakaingon jud ko sa kong kaugalingon, nganong naaman joy mga babae, nga hilig kaayo mo kabit bisag bawal og take na ang tao. Pero sige lang gihapon. Maybe naa sila reasons, or uwag lang jud. Bitaw, kanang ingon nila nga ayaw jud pagsulti og patapos. Kaya wala ta kabalo kung mahitabo na sa tuwa. Matod pa ni Bea Alonzo siyang salida, nga walang sino man ang nangarap maging kabit. Yes, you heard it right. I'm now one of them. Mani akong story. Sugdan nato. Nako'y boyfriend karon, which is si man. Og 5 months na siya nga tuwa sa lawan. Okay raman sa mga relationship bisag layo mi. Kay ma-feel jud namo ang loyalties o sag-usa. Kabalo ko siyang password sa Facebook kay hamang gihatag nako. Pero wala siya kabalo sa kuha, kay wala man pud siya nangayo. Sa mao to, makita jud nako na wala na siya laing ka-chat. Kay sige ra kog switch account. I know nga naay makarelate ani. Until such time, nasakpan gyud nako siya nga naa siya laing ka-chat og makigmit pa jud daw siya. Di adto nagsugod nga nawala akong salig saya. Di na ato usa ka higayon. Naay event diri sa mga lugar. Og gi-invite ko sa ko mga amiga nga moadto mi. So kay day off man sad to nako, maong niuban ko. Nahuman ang event mga alas 11 na. Pero gahagad pa ni akong amiga nga mag-shot sa dami kadali. So nisugot na lang pud ko. Wala kabalo akong uyab ani nga time kay gasugod na kog pamakak niya tungod darapod sa binuhatan niya. So mao na to. Naa siya gipaila-ila sa ko. Usa ka businessman nga nag-edad og 28. Gwapo? Yes. Pero suplado kayo siya atong gabi una. Dili mamansin bitaw. Dadma ako ang beauty. So tapos after namo nga nag-inom ato, nag-decide na sila na ihatod ko sa balay. Ako ang last nga gihatod. Ambot og gituyo to sa ako ang mga amiga eh. So kami na lang ang nabilin sa car ni Mr. Suplado. Nga tawagon lang nato sa pangalan nga Ronald. Gipangayo niya ako ang FB account. Gihatag sad na ako. Pagka morning ana ni chat jud siya sa kuha. Only to find out nga minyo naman di ay ang kanahan. Then mo na yung mong convo. Mingon siya nga dara siya o. Nga akong reply kay oy. Then mingon si Ronald, it was nice meeting you last nightly. Tubag ko nga same here. Wait sa, married naman di ay ka. Dili ka mahadlok nga masakpan si mong wife nga mag-chat-chat kaglain. Mitubag siya, nga naa may privacy oy. Ug wala siya kabalo sa akong password. Mo-chat bagod kog kabalo siya. Mitubag ko, nga sa bagay. Tanungutan na siya, nga how about imuhang boyfriend? Mitubag ko, nga same as yours. Wasad siya kabalo sa akong password.
Then mingon siya nga nice. Then may katawas siya. So mga to nga sige na may chat-chat, sungog-sungog, getting to know each other. LDR po day sila sa iyang wife. Ug mga 1 year na silang kasal. Pero wala pa sila'y anak. Hangtod sa nag-decide mi nga magkita mi. Yes, iya akong gisundo ari sa balay. Gusto lang daw siya nga makauban ko. Gadwa-duha ko uban, kay basin yag na ay makakitaan namong duha nga side sa iyang wife. Pero ana siya, nga ako'y bahala laya. So niuban ko, nag-dinner mi sa gawas, chika about sa mga kinabuhi. Niya ni hagad siya og shot sa daw may pampatulog lang. Mao to, nga nag-inom mi kadyo. Sige sad siya order og ilimnon hantod nahubog min duha. Og kabalo na mo sa sunod nga nahitabo. Yes, we ended up in bed. Nahitabo na mo. Kabalo kong sala and bawal pero wala na ko'y mahimo na humanang tanan. Kadakita na mo na adyo na'y mahitabo. Hantod sa nasundan pa og nasundan pa jud. Kabalo ko nga dili lang ni tungod kay nalamian me na anay feelings involved. Lahi na siya tinagdan karon, mas ni sweet siya maayo sa kuha. Kanang uyab jud iyahang turing nako ug ako pod siya. Mag-date me, mananaw og sine, mangaon mi sa gawas. Ginabuhat niya ang butang nga wala pa daw niya nabuhat si iyang wife. Like hatagan ko flowers, gifts, surprises, ug etc. Then one night, nag-decide mi nga magkita mi. Na daw siya ingon sa kuha. Nagkita mi sa dili kayo ilado na rest daw sa muang dapit. Then mingon siya sa kuha. Malaya. Nganong niabot man tasing ani. Itubag ko. Unsay pasabot nimo? Gamahay ka. Mitubag ko nga wala man. Wala ko kasabot sa ko ang gibate. Na in love naman ko si moha. Magselos ko og nailaki nga moduol og mutanaw nimo. Gusto ko nga ako ara ka. Kung pwede dili na takabuhian. Laya, moabotay biya siya. Pero nawala akong excitement tungod sa moha. Wala ako sabot sa kong gibate atong tungura. Na in love nasad ko siya to the point nga okay na sa ko nga dili miga video call sa kong uyab. Sa una magilakila ko wala siya time na ako. Pero karon lahi na. Lahi na sukad na kaila na ako si Ronald. So ako siyang gingnan. Nga mo ba? Okay lang. Kasabot ko nga moabot man jud sa time nga magin-ani maong ako na lang ang muiwas. Sorry. O gidaot na ko inyuhang relasyon. Itubag siya. Ngayaw pag-ana Leia. Wala kay sala. Gapuyo ra ka. Ako man jud ang nangitag way nga makaila ti ka. Sige ra. Mangita kog paagi. Magkita ta bisag naa na siya dire. I love you kaayo Leia. Dili na ti ka buhian. Wala jud nalikayan nga nitulo akong luha. Daghan kay pangutana sa kong utok. Nasulti ra ba to niya kay wala pa iyang wife nga niabot. Di man lalim buhian siya. Wala ko kabalo kung ahamitaman ani. Hapit na muli iyang wife, pero sige Japon may sa mo ang kinabuhat. I know mag-judge mo na ako nga uwag rani. Pero it's not about sex man. Na in love na ko sa iya. Sa iyahang pagkasiya. Mong nakapangutana gyud ko sa akong kaugalingon. Nganong karon pa man siya.
nganong nagpakasal siya guna. Nice.